Agpakat na kan barak-bak. Buy-buya kami. Kanin. Hindi ba? Ano na ka? Oh, daan mo dlaw na ilagitan main babam. Di pa na usur. Yung sabi nakangisi. Pud na paatan Tim bantay nga barak-bak. Tim baba. Dapat kita matapit ko mo. Ano ba kung may video ano makikita? I-upload ko yung YouTube. Oh, diba? Kada ti buy-buyaan na bumakot ti tao. Ano kami dito? Bilang mo na iso. Enroar na lagi ni ko. Daan nyo barak-bak i bantay. Kasi ito di pakpakan di ka to. Buy-buya ka? Barang nga nagtudo. Nag-lidam-lidam mo to nun. Awan pagpakatan nila bandan. Relax, relax. Oh, ayan mo. Ayan mo, bibi. Ha? Ayan mo ko na. Nakajikarayan. Ada kamjikarayan. Bilang mana tapi tu? Mano? Yam. Ad-adun nyo aja dadu nagbabasit mo yung kabel mo. Yung kabel mami, nipakat mami na. Oh, diumot niya yung sarud-sad. Pag ni 22, 20. oh, 24. Apa ini igulong tingnan mo ito. Sika man, hindi mo ngayon paunog na sayang. Sako yun tapang kayong pakatan. First try din ano bandan. Sumurutak ko pa dyan ka. Ay, try ko ang gana dyan banda dyan. Oh, first try dyan ka no, paka sinyala na ka nung nga dati naggubon. So nga dyan lang nga banda. Hindi kabilan. Bakawan malan na dito ma. Kurus lang alam na dito. Kurus lang alam na dito. Pakat dah. Kin papakat. Diba, mad view. Si Kamot. Tawakan. Ano kami isa ko ta bit-bito na eh. Banog ka. Pagsubli-subli. Di banda Jenny? Hindi medyo naunag. Hamot law ni nga naunag dito. Ada dum ti pakat mo ti kabel mo batutan nga mayanod. No, dubakal danong basit. Alis to lang nga dubakal danong dito ta talo ra ito nga ko ya. Agsisinabat ijay. Kung naman nagdigos ka. Dan yung sa nabibakbakatong dati pinakak ko. Hamo pas pasarunwan dito. Pas pasarunwan. Hamo pas pasarunwanan. Ijay yun. Han ditan. Isurma ngamin. Hindi namin isurma na eh. Buyaw na ni pirata kami.
Wait lang ta. Katay danong. Nabaliktad na. Wow, pabaliktad mo nga may. Wow. Sabali mo ikas-kasta mo may. Main mo di mga anti ko. May kabel. Agala ka ba to? Di ba? Uy, buya kagpakpakat na. Siputan ni Noah wakal danong ijay sorong. Supervisor kanya. Buya ang kas-kasada. Wala dam teman. Hehehe. Dami oh. Diyan ay kagpakat di tito niyan tito nga. Diyan ti ka batbatwan. Diyan oh. Ikabisado pa ikabkabilam mot lang. Ikabisado pa ikabkabilam. Diyan eh. Da, kita antay na dumala da no bigat. No, paamar ingat si masapa. Nabasan, katon na pa lang. Ay, babagat kat bato ngamin. Ay, sorry. Ay, okay na wait. Sorry. Kat mo nak agtabon ti ko. Saka, yan ti ko water. Ah? Karga am ti batu dayta nayak panam kami pa alaan. Sa sanda na malagip niya no dino tinay kabilan dadagay barakbot dawanan. Sama kaya to? Kam bato tatengan. Ay ti bato mo't laang pa kwam. Agi para mo kat bato ta malasin mo. Itain ti bato kasta. Tangay na ta bato. Malagi po mo siguro dito first kay laang. Di katong nga ngagpakata, di mama di igid. Intugot na amin nun dyan ka. Marakbakan. Mabasantan. First time na taning kadwa ni mama nga ako. Mauyos. Sika, basam ni fit mo. Wow. Wow, basta nag-fit na. Mayat? First time na. Oh. First time. Nilagyan ko na yan ng lana kanina bago kami punta dito. Ayan. Mayat nak, mayat.
Hanya nariyak. Marariyak kan samad. Waka? Waka? Wow, happy? Ay. Ngatot sa kan. Ngaton. Bugo. Uy, ano ba yan? Ramen? Punasan tan. Panda dyan. Ang pala malmal pa sila ni. Nag-alat tika. Bato.